Sa mga pagbasa sa atong liturhiya karon, nagpahinumdum kanato sa pagkamatinud-anon sa paggamit sa mga butang nga gipiyal sa Ginoo kanato aron nga dawaton kita niya sa iyang gingharian dito sa langit. Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos, nagisgot sa mga nagunahuna ug nagbuhat ug dautan batok sa uban, labi na sa mga kabos, pinaagi sa pagyatak sa ilang katungod, pagtamay, pagpanglupig, pagpanikas, ug pagpanglimbong. Nga gipahinumduman sila ni Propeta Amos nga ang Ginoo nanumpa ngadto sa Israel nga nagingon, dili ko gayud hikalimtan ang inyohang dautan nga mga buhat. Nagpahinumdum kini kanato nga ang Ginoo nasayod sa tanan kanato. Bisan ang mga butang nga atong ginahuna, atong gibuhat, nga kita ray nahibalo, nasayod ang Ginoo niini. Our life is like an open book before God. Nakahibalo ang Ginoo sa tanan. Busa, ipahinumduman kita nga magpuyo kanunay sa kinabuhi nga matinudanon. Kay ang Ginoo nasayod sa tanan. Nahibalo siya ug dili siya makalimot sa dautan nga mga butang. Ang gibasa karon nga ebanghelyo konektado sa unang pagbasa, nagisgot mahitungod sa usa ka dato nga may piniyalan nga nakadungog lamang siya nga giusik-usikan ang iyang salapi sa maong piniyalan. Busa iyang gipatawag. Ug mingon siya ngadto sa iyang piniyalan, unsa man kining akong nadungog, hatagi ako hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan. Kay papahawaon ko na ikaw sa imong pagkapiniyalan. Ang maong piniyalan, ang maong manager, naguna-huna karon unsay iyang buhaton. Mingon siya siyang kaugalingon nga dili na usab siya makahimo sa pagpangalot og kanal tungod kay bugat na kining maong trabaho alang kaniya. Kaya wala na siya maanad niini. O labi na nga dili siya makahimo sa pagpakilimos tungod kay maulaw siya. Atong hinduman usak siya kapiniyalan. Nasamag tag-iya, nagdumala sa katigayunan sa pag-iya nga sama nga iya. Usa maulaw siya nga magpakilimos. Ug sa katapusan, nakaunaw na siya nindot nga paagi. Iyang gipatawag kadtong mga utangan siya nga galon. Ang duha nga dagkong utang, ang usa kanila iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa galon? Mingon ang maong tao, isa kagatos kataro nga lana. Mingon siya, dali. 50 lang ang isulat. Ang laing usa, iyang gipangutana kung pila ang iyang utang sa galon, miingon siya nga usa ka libo ka bakid nga trigo. Ug mingon siya, dali. Himuan na lang nga 8 kagatos ang imong utang. Unya, sumala pa sa giingon diya sa sambingay, sa pagkahibalo niini sa agalon, gidaig niya ang iyang tikasan nga piniyalan tungod sa iyang inantigo nga buhat. Gidaig na iyang piniyalan dili sa pagpanikas o pagpanglimbong, kundi tungod sa iyang inantigo nga buhat. Iya kinigibuhat aron nga kung wala na niya siya trabaho, adunay mga higala nga mopadayon kaniya ngadto sa ilang balay. Katingalahan ang maong mensahe nga gidaig sa agalon ang maong piniyalan. Apan makaigsunan mao kini ang nindot nga mensahe alang kanato sa ebanghelyo karon. Nga maantigo usab kita nga mong gamit sa mga butang nga gipiyal sa Ginoo kanato aron kita makadayon sa iyang gingharian dito sa langit. Paghimog mga higala, pinaagi sa mga butang nga gihatag sa Ginoo kanato.
Ug mao kini ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo diha sa Ebanghelyo karon. Ngamingon, pagbaton kamo og mga higala, pinaagi sa mga bahanti nini kalibutana. Aron ini kahurot na niini, dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Atong hinumduman, we are not the absolute owner of what we possess. We are only stewards. Ang Ginoo mao'y tag-iya sa tanan. Siya ang agalon nga gisgutan sa bingay si Ebanghelyo karon. O kita ang mga piniyalan. Ang tanan nga niya kanato iyaha sa Ginoo. Matud pa ni San Pablo, walay ania kanato nga dili iyaha sa Ginoo. Ang tanan iyaha sa Ginoo. Mga piniyalan lamang kita. Ug ang mga butang nga gihatag sa Ginoo kanato, iyang gipagamit kanato dili alang sa atong kaugalingon lamang nga kaayuhan, kundi kaayuhan sa tanan, kabulahanan sa tanan. Pusang katuyuan sa Ginoo sa paghatag niya sa mga butang kanato aron ato kini nga ipaambit ngadto sa uban. Ug kini ang hinungdan nga diha sa sambingay gidayeg sa agalon ang inantigo nga buhat sa maong piniyanan. Naniguro siya sa mahitabo, sa ugma sa iyang kaugalingon. Siguridad sa iyang kaugalingon, ugma damlag. Ugma usab kini ang hagit alang kanatong tanan. Nga side kita, wabot ang panahon, pangayoan usab kita sa Ginoo husay, kung giunsa nato paggamit ang mga butang ngayang gipiyal kanato. Yung atong hinduman sa Ebanghelyo ni San Mateo, kadtong naggamit sa mga butang ipiyal sa Ginoo sa maayong paagi, mao ang gipasulod sa gingarian sa Dios. Mingon ang atong Ginoo, gigutom ako ginyo akong gipakaon, giuhaw inyong giatagan o gilibnon, nagbasakiton inyong gialimahan, nabilanggo o ginyohang giduaw. Ug mingon siya, sa matag higayon nga gibuhat ninyo kini sa uban, gibuhat usab ninyo kini kanako. Ang mga nagbuhat og maayo ngadto sa uban, ang migamit sa ilang mga resources, mga butang alang sa kaayuhan sa uban, maong gipadayon ngadto sa gingharian sa langit. Ang atong Ginoong Hesukristo nagpahinumdom kanato nga mahimong bahandianon dito sa langit. Ug matud pa ni San Ambrosio sa Milan, ang pagkabandianon sa langit dili ang pagtigom og bahandi dinhi sa yuta, kundi ang pagpaambit dinhi ngadto sa uban. Makaigsunan natong hinumay, ang Ginoo ay tagiya sa tanan. Mga piniyalan lamang kita. Busag ipahinumduman kita sa mensahe sa atong mga pagbasa nining liturhiya, sa paggamit sa mga butang, sa pagkamatinud-anon, sa paggamit sa mga butang nga gipiyal sa Ginoo kanato. Aron inig kahurot na niini, makadayon kita siyang gingarian sa langit. Lumalabay lamang kita ning kalibutana. Muabot ang panahon nga mobiya kita ning kalibutana. Ug wala ni labi pang importante sa tanan ang pagpikig-uban sa Ginoo dito sa iyang gingarian sa langit. Makaigsunan, magmatinud-anon uta kita kanunay sa paggamit sa mga butang nga gipiyal sa Ginoo kanato aron nga makadayon kita sa iyang gingarian dito sa langit. Hinaapa.